Mga imbuntag mga kaigsunan ha. Shout out dahil ko sa mga taga Davao Region no. Davao de Oro, Davao del Norte ug Davao Oriental. Shout out dahil ko da sa inyo tanan. Shout out dahil ko da sa Tulay, da sa Tuganay, Carmen. Kinsa to mga nakaagi diya. Sige na ko gaagi da sa una pat ko sige gaagi diya patin trapika. Abot ni mog Davao, traffic lang gyapon. Atay. Tagom to Davao karon imong bihayon. Unom ka oras nimo bihayon. Tagom Davao mura na kag dibiyahe Cagayan. Ha. Shout out ko dia. Tung una na kong agi da giputos pa nagtrapal. Karon giputos sa kong kulurop. Abi ka traffic. Wa pa gini na makuha ng kasili diya. Tublihan nyo ng kasili diya. Tublihan nyo na para makuha na.